Ugaya po sa motor mo agi. Ay, dabang gadali ta. Ngayta, makarga ka sa kalar, no? Para tipid ka gamay sa kuan, babarino naman sa eskulahan. Gusto mo maspila ya? Super tayo kuya. Pag suportahan ta kutob sa kumakaya. Uy, wala pagtarong din eskwela no. Di ka magtarong, bantay na kasakwa. Ka ba may kasakwa kung sa kumasuko? Pagtarong din eskwela. Tapon mo si kating-kating. good. Ha? Tapon si pamakal. Eskwela nga na para na kay makatunan sa eskwelahan. Si pamakal nga may kang kuan dia makuha dia. Wala na asa pa nga motor diri. Dugay kay motor ba no? Torno pa to ba? Gayan motor oy. Eh. Rasa. Ito na sakay mo ba? Pakasakay pa dia? Ay, okay ko lang. Bagay sa ako dong. Ito. Bagay sa ako. Dito may sakwam. Tibong ko bunawan. Asa nga? Dia ba sit down palik. Oh, paliko ka gamay. Ano sa mo dito? Ana pa. Wala pa salar ako ba? Forward ko. Okay ra man kaya. Okay ra sige. Kay ulan. Sir, niya. Mga motor tricycle diri oy. Malit na sad ko ni ban ulan na oh. Sige na lamang kung kalitan ng mong grupo oy. Aha naman to. Nani ulan na jud. Naman niliyabas no. Bang-bangas ka lugay ba? Ya, pakasya ko yabi yan. Ha? Masakya ko pa kay ngalit na ko. Asa ka? Buto kong eskwelahan ba ulan na oh. Aw sakto kay sa eskwelahan man pud sila. Ang sige. Bangilis sa diha dong may. Bangilis sa kay napalong. Bangila oy. Nili ka. Unsa naman ni gahit ang kaayo ni? Unsa naman na iya? Ya ulan na iya. Dali lang. Ay. Ha? Dili ka tigas dai. Abot ka dan. Kina diha? Dalan oh. Kay suda ni sa motor ng asa ba mga motor diri nga wala. Kanlog ra ba kapay kay magbaklay oy mo sakay gyud karon. Problema wa kay mga motor diri asa man mga motor diri oy. Nay nangagi pero dili ko mamasahero. Asa naman tag isa nga mamasahero diri oy kasi suki di kay nako to siya ba man to siya oy. Wow ang dalan. Tanag yung sinawa. Ang butlag. Yan lang gyud ko ma-explain para tanag yung suda ginigidron. Ini basig motor ni. Ay, truck na lady eh. Uy, pag sakay, may pag nakihits ko ato daw. Hindi, sinaw man taking luyo. Uy, sakay. Ano po, punta ka rin, hindi? Ay, sabi. Stop. Atas kamay. Sulod tayo. Oh, may pinilit. Bye. Sulod na? Oh, sige, mana. Nasulod na? Sige, Tayo sa mo sa. Pwede ba bakit kay boss? May pa? May pa ako. Atras ka may. Sige. Pag linalaki na lang dai. Oh, sige. Ako yung una, day. Okay, ganito. Okay naman kasi mo ha. Hindi naman ginalaki, gapon ba? Oo, pwede man ito na ibo. Sige na, pagdali na. Palong na. Mandara na. Nanay, fit. Matik na eh. Uy, di saan ka rin daw? Pagi na yun ay puno kay daw kayo ko. Asa 8 pa ta karon alas 12 na usama ni urang kami. Sige mo dagan mo, kapagaton ni mo. Wala ka sa ninyo ba hinay sa Wala man ay pagkahiro ko sa tulak. wala sa kay di lang na to panaugo ng mga babae kay dapat gentleman ka.
inyo day. Kami talaga ikay tulak, boss. Ako gisa, di makaya. Perting lisod day gis dalan gyud. Ako gisa. Go ko. Kira ka? Oo, kira ikaw, kira ka? Ikaw ya. Kira ka dira aya? Okay ra. Ako unta ba nga dili lang gyud mo makabaklay. Kay ang kuan man gud. Daro ni.